Mga idol, mag-asimbol kog motor karon. Akong asimbolon karon kay nauga naman. Wow. O sa asimbolon idol, limpyoan daan ang stator. Kini kay nalimpyoan naman ako. Ay pasod din ako din ang rotor. Kini diri idol, ako ning pasod ang rotor. Kaya lang mag-amping jud ka nga dili maigo ang winding, kay kung maigo masamad. Useless imong pag rewind idol. Kay nasulod naman ang rotor, takloban dayon. Ay syempre butangan dayon og bolt. Upat ni ka bolt idol. Pag human og hugot sa bolt, ibutang dayon ang fan. Ang purpose aning fan para mawa iyang kainit. Pag human og taod sa lakring, takloban dayon. Pangbutangan dayon og bolt sa kilid. Upat gyapon ni ka bolt. Human na idol. Nya na ra kasayon ang mag-assemble og motor. 15 horsepower ni mga idol. Ang supply voltage ani is to 20 volt.